ngadto sa Dios. Igsoon, kamusta ang imong relasyon ngadto sa Ginoo? Nakapautana na ba ikaw sa imong kaugalingon? Nga kung ikaw halay ba na kaduol sa atong Ginoo, paunsa amaylan ang atong pagkinabuhi nga duol halayo sa atong Ginoo. Sumala sa Proverbio Kapitulo 8, versikulo 13, ang pulo na kanayon, ang pagbaton o kahadlok o pagtaon sa Ginoo mo ay pagdumot sa tautan, gidungtan ko ang pagpagadbo o pagkamapitason, ang mga paghihiwi o malibungong mga pulong. Amen? Apan kung tinuod nga nabaton kita o kahadlok kato sa Dios, igsoon, dapat atong nikayan ang mga buhat sa kalayan. Sama sa bisyo nga makadaot sa pagkatao, sugal, sigarilyo, pagkabugubog, disco, upat pa nga buhat sa kalayan maison. Kaya kini mga buhata, muli nakadalag kahugaw sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Amen? Apa na totoo ko nga walay sakop sa iglesia ang lawas sa Kristo nga nagabuhat kini mga butanga. Kaya kini mga butanga maison, dili kini mao ang atong nakutanan gikan ka Kristo. Kini mga butanga maison, mao kini ang atong nakutanan gikan sa kadautan maison. No? Wala nagtudlo si Jesus Christ nga magbuhat kini maputanga. Kaya kini maputana kahugaw kini atubangan kaniya maison. Usay angay natong buhaton aron may duol ang atong relasyon ngadto sa Dios. Sumala sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 20 ngadto sa 24, ang pulo na kanayon, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duwa nakatungog kamo may tungod kaniya ug gitudluan diya sa mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaman ni Jesus. Busa ukasan ninyo ang daang pagkatao nga mahinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-alam kang ilad tungo sa malibungong mga kalibgon niini. Kinahanglan bagol gayud ninyo ang inyong makasikasing ug unahuna isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa dagway nga makita sa matuod nga kinabuhi patarong ug balaan igsoon. Amen. Apan kung adunay makatawan nga kinabuhi sa maputuyaw nga kinabuhi sama sa kailayan mga buhat nga dili maayo din sa kalibutan maigsoon sama sa bisyo nga magkatao sa pagkatao, si Apostol Pablo nagatambag igsoon. Ukasan ninyo ang daang pagkatao nga mahinungdan sa daotang kinabuhi. Busa kinahanglan nga atong bagol ang atong kinabuhi, isulod ato ang bagong pagkatao nga makita sa baton nga balaan nga kinabuhi balaan o kinabuhi matarong igsoon. Alang sa iglesia nga ni Kristo kita ni usa nga ka Kristo nga makinabuhi kita nga bag-o o dili na kita makinabuhi sa kingitik maison. Kaya sumala sa 2 Korinto Kapitulo 5 versikulo 15 ang pulo nagaingon, kay bisan kinsa nga niusa kang Kristo bag-o na siya binuhat, ang daan miagi na o ang bag-o miabot na. Amen? Si Apostol Pablo nagaingon igsoon, bisan kinsa nga niabot kadto kang Kristo, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Nagpasabot kini maigsoon nga wala kita nagbuhat sa kahigitan kun dili maigsoon na bag-o na kita sa kinabuhi tungod kay atong gidawat ang Ginoo sa ato ang kasing-kasing. Amen. Busa maigsoon kung mapadayon nga punta sa kahilayan o uban pang bisyo sa pagbisyo maigsoon, wala na punta ng bago, sayang lamang ang kamatayon sa tuwang Ginoong Jesucristo. Higala igsoon, tambagan ko kamo, pinasika sa bilang kasulatan, sumala sa Proverbio Kapitulo 12, versikulo 28. Ang pulo nagaingon, maigsoon, ang pagkamatarong mao dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadautan nga dalan paingon sa kamatayon. Amen. Inuklugi ang pulong sa Ginoo maigsoon. So siya ang mga binuhat kay nasayod ta sa makagdalan adunay samputan igsuon. Ang pagkamatarong paingon sa kinabuhi wala katapusan o pagkadautan paingon sa kamatayon maigsuon. Busa mga milanako mga kaigsuonan, padayon kita sa pagpangalan ngadto sa Dios, magpabiling kita ngadto sa atong buhi nga Dios aron ang atong pagkinabuhi sa kalibutan hinlo at tubangan kaniya maigsuon. Dili na nato pagkabuhaton ang mga buhat sa kalayan, ilayon na nato kini maigsuon kay kini buhat sa kalayan. Usa kini nga kahugaw at tubangan ngadto sa Dios. Amen. Usa kung gusto kita maigsuon nga dili kita masama sa sanga nga sa libay ngadto sa dinaw nga kaayo maigsuon, dapat atong bagon atong kinabuhi aron pag-abot sa adlaw sa paghukom dawaton ta sa sabakan ngadto sa Ginoo maigsuon. Busa ni takda sa gabion akong tambag na kaninyo nga padayon ta sa pagpangalagan ngadto sa Dios, pataligugan ato ang pulong sa Ginoo ug atong ikinabuhi
aron pag-abot sa alas pagkukong maigsuon kita miusang nga gito o madawaton ta sa Ginoo sa iyang sabakan. Busa ni tata sa kagabihon dinalagutob ang akong pulong maayong gabi kanatong tanan. Alright. Grabe ka. Maayo jud mga istorya sa mga preachers, no? Okay, and now we will proceed to our next